manggod basta maglutaw na siya. Exercise. Muda ko pang dagat, no? Wala ko dagat. Pakwan ako tayo. Kaya ba? Kaya ba? Walay kusog si Manong. Pag-practice na din ha. Wala na, di ka mamaya mo! Picture. Ano na dyan eh? Atay po sa JC. Sweetie! Party people! For only 10 minutes, no? Nani ako po. Kami sama to. Hoy, naisigay, oh. Uy, sige, uy, makasama na to.